So balik ta guys, di ba? So mo na ni itsura sa atong atop guys, diri nga side. So balik ta diri guys. Bike pa yun. Karga. Mailhan gid og nanata sa part sa syudad kay daga na kay sakyan. Pagbantay idoy kay syudad na ini. Dari man to. Mau babay? Gapo no. Kanang mga ito mo na dugo. Nakita tiga diriti. Kanyo? Ja. Oh, Kana sa? where man to sa? Dito. Barilan David. Ay, nagpakuan kwadto, nagpagwapa. Napakilay ko ni Abel. Dapat babay. Hindi na mo na. Gilabyan no? Ito blue na ko to sa inyo. Drak bang bang. Mas lagi ning tigo. Ay, atbang di sa Pepsi. Jesus Christ, Ginoo ko. Ay, tigo ang nataga yung taga-pansinon. Dili kay nakuan man ko sa istorya ni Rabjan God nga nakita daw ko niya. Gikan ko ila Abel adto. Hindi na dito likod. Kita ko na ko. Kato tingaling kuan ba eh. Kato nga time lagi. Asa bata pa yung ato? Pa syudad guro tanto. Sakay kag kuan? Sa Oh, minibus? kay sikat. Ay, sa Naamanong mo, wag yun mag Puon si Brian o sanas mag-drive atong sakyan nas pulis. Mon. Puhon manong Ginoo. Una si Kuya. Kuan man ka siya fireman man iya. Niyan, biro lang siya magpangar sa pulis. Ay, hindi siya magkuhan ng bureau. sabi ko ba ito. Kasi kan choose niya yung bureau kay. Napanguan gid mo pag sana pagtanol gud sa inyong pag-eskwela inyong probitsahan ang inyong papa nga naningkamot. Yan. Pagbantay idoy, pagbantay iday. Ni syudad na ini. Ang paumot. Jesus. Paumot. Ada ra ba ni blouse na imasukahan? Unsay sakyan day nimo G bachelor? Lipunan. Amang tamunong bribe rab dyan dito ra sa pedestrian. Sige. Sige, we will see you next time. Amping ta kanunay.
Dito daw unahan para diretso na mo magtabok des pedestrian. Ay, kung man tuloy sa kuwan mag-usaka. Dari ba? Yeah. Okay. Mampay mo rin sa pagtabok ka. Sige na. Bali na din diri Jazz. Atin sa man bay? Yeah, kapang ba yun? Ah, ang loyo di ay. Ano na ang window? Abri kay nasi. Sige na. Bray. Bye-bye. Ay, hindi mong saging. Ay, kalimti. Ben. Nadias loyo. Sa Rabjan, na. Bye-bye. Thank you. Sibo gamay pang. Balin diri Jazz. Ayun, likod ka. Pang balik diri pang kay mo balin man si Jasmine kay siya ra usa sa. Sige na yan. Tara. Balik. Ano? Sa baka na lang Aray, nantis. sa kubab. Oh, kana. Thank you. Sige. Bye-bye. Mato na lang ning paabriyan, ipaop na lang na. Bay, iop na lang na tong aircon, bay. Hindi raman abrihin na lang ning kuan ang window. Si Mario, kagwapo sa akong Mario. Kasalan man ang asawa to, manghod ni Marvin ba si Sintro. Ay, ito ang mura nila. oh, kamanghuran nila mo banad to. Kawan ako to siya isya pro GMTL na to siya kay gibalik ka patas ba. Kami nagkuyog adto. Sige na kaya mo na mag-i-off ang aircon. Nakatabok na sila? So, okay na kay wala na may aircon amo nag-i-off. Uy, mga tao. Asa galang nga side ang Santa Cecilia bay? Okay. Ah. Ina si Kwanji nga nanatas tabulon G. Gid makahulat ang kuan ang jeep ba kay napatunga pud siya.
Jazz.